Subling gibarugan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dili sa kalaban ni Pangulong Bongbong Marcos. Gibutyag niya kini human gipangunahan ang pagpanumpa sa mga membro sa local party nga hugpong sa tawong lungsod sa Davao City. Ani ang report. Mr. President, hindi ninyo ako kalaban pa. Pero pag pinilit ninyo ang panahon sa suspetsa ninyo pati intriga, yan ang gusto kong sa oposisyon ko. Paparangkan talaga. Kini ang pahayag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa iyang speech sa panagtapok sa mga miyembro sa hugpong sa taong lungsod party sa Davao City ni adtong Sabado. Gibarugan ini nga bugtong politikal ang tumong sa ilang panagtapok. Wala ang pag-away ko. Gani ang karong tapok ka kay politikan mo tinguha mo. Atakin mo siya. Pero wala akong pinakita sa iya. Nakurakot yun na lantaran. Dugang sa kanhi Pangulo nga dili sab niya gusto og kudeta. Ilabi pa nga Vice Presidente ang iyang anak nga si Vice President Sara Duterte. Ayaw ko ng kudeta. Ayaw ko yung mag-ilis o labi na yun. Kung inang tuyuon mag-ilis o niya ang Vice President akong anak. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang Malacañang kalabot niini. Gipangunahan sa kanhi Pangulo ang pagpanumpa sa mga miyembro sa local party nga hugpong sa taong lungsod sa Davao City ni adtong Sabado. Gitambungan kini sa 2,000 miyembro sa partido, laki pang anak sa kanhi Pangulo nga si Mayor Baste Duterte. Apan wala mitambong sila Congressman Paulo Duterte ug si Vice President Sara Duterte. Kini ang unang convention sa mga partido karong tuiga nga gimugna sa kanhi Pangulo ni adtong 2011. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.